afternoon, sir. Mao ni akong presentation sa Eco Sounder. So magsugod ta sa power. Ang power mao ni ang mag-on sa atong Eco Sounder in range. Sunod ang range. Mao ni ang makakuan og unsa na kalayoon na butang ang ilalim sa dagat nga mga bato o isda. Sunod is ang mark. Ang mark mao ni siya ang magmark sa og isda, bana or bato. Og sunod ang gain. Ang gain mao ni ang menu. Og sunod is ang alarm. Ang alarm. Ang alarm mao ni siya ang magtabang sa Eco Sounder aron makahibaw ta og padung na bata mabangga sa seabed or padung na mo abot sa gimarkan. Sunod is ang white line. Ano ang white line? Ang white line mutabang ni og unsa kalawomon ang seabed Eco Sounder sa